Ayos! R. Ang musunod ng programa dinhi sa Power 102.1 DYRY RFM. Usa ka binayran ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga gipadayag ug mga gihisgutang mga isyu. Iya lamang sa mga magsisibya. Walay labot ang kumpanya ug mga tagdumala niining maong sibyanan. Tugang niini ang mga panahon, mga panghuna-huna, mga pinulungan sa mga dinapit, mga sumasalmot or mga reactors pinaagi sa telepono, cellphone or social networking. Ning maong programa dili iya sa mga magsisibya ug sa tagdumala nining maong sibyanan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbunganan sa katawhan, sibyaanang balanse ug patas. Way gidapigan apan sa kabatuuran, may panindugan, mga hiwi nga pagpangalagan, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Mabinay sa unawa pa na pulma, walang damha nga karon na improve na. Kagikan sa una ang karon nagpadayon sa paglambo ning mabinayng lungsuran. Busa karon ning mabinay dakong kalambuan, kay na-improve ug dunay kalampusan. Sa Ruiz Brothers pagkadaghang natabangan, sa RFM nga maoy sumbunganan. Sa karon ang katawhan way kahadlukan, kay dunay mutabang sa ila suliran. Basta tinuod di lang bakak ilang tabangan, kay maoy balaod sa sumbunganan sa katawhan. Nindot kaayo ang ilang panagtikusa, kay makadani sa ubang lungsod ilang programa. Sa mga DJ musulbad ug unsay problema, sa mga pastor aning salmot sa ilang programa. Sa karon ang katawhan way kahadlukan, kay dunay mutabang sa ilang suliran. Basta tinuod di lang bakak ilang tabangan, kay maoy balaod sa sumbunganan sa katawhan. Kay maoy balaod sa sumbunganan sa katawhan. Sukad pa sa una, ako nangandoy nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Apanon saon nga pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan. Dawaton ko lang ang tanan, apan bisan pa ni anang tanan, nagmalit pa yun ang akong nanay, tatay, igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan.
kamuti ang among pagkaon nga mga lagok mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi. Bulanghoy gabi saging kamuti ang among pagkaon nga mga lagok mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi. Busa karon naning kamot ko gitugyan ko sa atong Ginoo ang panginahanglan namo sa matag adlaw. Bulanghoy gabi saging kamuti ang among pagkaon nga mga lagok mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi. Bulanghoy gabi saging kamuti ang among pagkaon nga mga lagok mo sa kalisod karon nga among giantos aron mabuhi. Bulanghoy gabi saging kamuti. Magkaisa tayong lahat sa problemang hinaharap. Sundin natin ang mga utos ng gobyerno. Manatili sa bahay at huwag lalabas. Ugaliing magsuot lagi ng face mask. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Maraming mga taong nawala ng trabaho. Marami ang nagsara ng mga negosyo. Buong mundo nagkagulo at nagsasakripisyo. At sa Pilipinas maraming nagpositibo. Magdasal po tayo, sana matapos na ito. Magtulungan tayo, kaya natin to. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban. Diyos ko, tulungan mo po kami. Panginoon, tulungan mo kami na matapos na ang mga pangyayari. Kami ay nahihirapan
kalaban, Diyos ko tulungan mo po kami. Kami ay nahihirapan sa sakit na aming kalaban, Diyos ko tulungan mo po kami. Tulungan niyo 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 po kami. Sumbunganan sa katawhan, sibiyaan ang balanse ug patas. Way kinapigan, apan sa kabaturan, may panindugan. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang. Sumbunganan sa katawhan. Power 102.1 DYRY RFM. Sumbunganan sa katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang sa sumbunganan sa katawhan. Isyo o komentaryo DJ Carlo. DJ Carlo. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Ato nga oras mga higal, alas 11:29 sa kabuntagon. Welcome sa ato nga programa Sumbunganan sa Katawhan. Sumbunganan sa katawhan. Diri lamang sa Sibianang Balansi ug Patas, Power 102.1 RFM. Sumbunganan sa katawhan. Una sa tanan mga higal, ato ang pagpangay katahuran sa ato nga station CEO Sir Burley Ruiz, Station Manager Ma'am Linda. Sumbunganan sa katawhan. Sa ato ang Assistant Station Manager Sir Jeff Franz, sa ato ang Technical Department Head Paul Ryan, sa ato ang mga Ruiz Brothers, sa sa ato radio staff and DJ Super Fam. Sa ato ang mga suking tigpaminaw, kini si Carlo. O Guinness Events, and this is Power 102.1 DYRY RFM. Basta RFM! Aya! Sumbunganan sa katawhan. Mga hiwi nga pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon dinhi lamang sa sumbunganan sa katawhan. Narukadta mga igala mga suking tigpaminaw dinhi sa lungsod sa Mabinay, probinsya sa Negros Oriental of Region 7. Sumbunganan sa katawhan. Walang personalan, trabaho lang. DJ Vince. Adlaw nga Lunes mga higala. Agosto 24 tuig 2020. Happy watching na ino sa tuang mga Facebook viewers mga higala. Live taron sa tuang Facebook Power 102.1 RFM. RFM Mabinay DYRY. Dihasad sa may Sumbunganan sa Katawhan Facebook account. At sa YouTube channel na ito mga higala RFM Mabinay. Sumbunganan sa katawhan.
O karon nga August 28 mga higala, soft opening sa Mayapusi Hardware. Nga patigayan niya sa Mayapusi, syempre sa Mayapusi mga higala. Owned and managed by Louie Ruiz mga higala. Mga Hilado family san, mayo nga kamuntagon kanya diha, birthday. Do ang idolo si birthday. Sumbungan sa katawan. So, bisita niya yung mga pinangatig paminaw na yung mga discount dito, Vince. Mga pisa, mga higala, mga hardwares, ang products, mga hardwares, mga power tools. Same sa Ruiz Enterprises. Kung sa available din niya, available po dito. So, na po yung mga tiles ganyan, Goro dia, Vince. So, parang ma-witness niyo, bisita niya mo, ha? May August 28, soft opening pa lang sa Vince. Kay, Nadiha sa mga open, Hilado compound, di ba? Sa mga Hilado family din ha. Oo. Highway lang siya mga higala katong angaton. Oo. Na bago nga gi-construct din ha. Ang nagayo anak mga higala kay barato sa Vince. Guwapo siya ang mga quality. Branded o niya barato. Mamong na importante mga higala nga durable ang mao nga produkto o niya barato. Sumbungan sa katawan. Makapadaghan ka Vince ba yung kaso mo palit kang Mm. mga sin, makapadaghan ka kay barato man siya mga higala. Pero di nakakinahanglan pa nga moadtog syudad kay Oo. dire pa lang daan barato na. So sa alang sa musalmot sa to ang programa ron mga higala mudawat ta og daghang colors ron Vince. Yes, oo. Mudawat pud ta og mubasa tag mga ubay-ubay pod nga mga mensahe. Kaya ato nangatagan og pagtagan. Kaysa nila man si mana mga higala. Puro ta isyo. Isyo maguta kayo mga pinangadig paminaw kay kami sad kaingon mi ba nga matay grabe maka-isyo ng pikas no? Ang tudo kuan naman yun effort sa gabi apila naman yung travel kay para lang yung makakuha og mga suhulan nga mo istorya. Kay di ito mga higala di siya ganahan nga mahibalo ang mga katawhan nga siya mo'y nakapahagbas pawasiko. Sumbungan sa So mo na mga pinangatig paminaw dapat usapod nga si Kuya Ed mga pinangatig paminaw. Sige lagi sa ingon Vince nga gawas-gawas pod Carl. Onya si ada ito mga higala wa na agi-agis bulihan, buli-bulihan. Sumbungan sa katawan. Lain na paminahon mga higala mo agi day siya nang usa ka area diya sagitan siya. Unsa po isyagit niya? Hoy. Hoy. Oh. Bali luya mga higala. Mura po dahil siya katong si kuan sa una Asa yun na siya muagi? si kuan ba sa una pasayan. No. Kumuagi siya sa bato inog bikangkang. So dia Gabi na lang ko siya muli ang tawon. gani niya, ano means ba? Muna yung mga pait kayo na sa usa ka tawo nga wala gani respeto ang tao na nimo. Oo. Sagit-sagitan na gani ka mga higala o sa rite mailhan ana ang tao walay respeto nimo. Sumbungan sa katawan. So wa may laing maghulma sa usa ka tawo mga higala kundi siya lang mampun. So giunsa niya paghulma yung pagkatao diri sa lungsod sa Mabinay. Sumora po na iyang mapupo sa unahan. Sumbungan sa katawan. So alang musalmot sa tuwa nga programa Vince sa tuwa nga text line. Ato nga text line may gala 0975-181-6082. Akong Osbon 0975-181-6082. O ato nga call line 0967-694-9747. Akong Osbon 0967-694-9747. Sumbungan sa katawan. Happy listening nila ni Sir Severino and Ma'am Eminicia Barquillo diha sa may namangka mga higala. Labi na gyud ni Idol Donelo Barquillo. Sumbungan sa katawan. Sir Idol Danilo, mayong munto nimo diha sir. Also ni Kwan mga higala no. Ayo nga pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan diha sa may barangay Buli-Bulihan. Sumbungan sa katawan. And pwede po nila masunod ang ato ang programa Carl sa Facebook Live sa ato yes. ang official Facebook account RFM Mabinay DYRY.
Unya gi-share po nako sa ako ang Facebook account Bong Sonyega. Nag-watch party ko din ha. No, pwede po ninyong isend din ha ang inyong mga mensahe o kon padangat. Oga, Okay. mayo nga sige ikaw na. Happy listening no nila ni diha sa may Mabatol nila ni Joy Sonyega. Okay lang Uy, ka ni mga Ben. parintin ako na din ha. Mga Salcido family, Dimos family, and also ni Pipi Mabayag, Fed, Andre, ni Sir Hel Seldora, and also ni Mama Herminia. Mayong pagpaminaw nyo diha, ma'am. Sumbungan sa katawan. And also sa ako nga mga customers diha sa Bryce, sila ni Rebecca Iscosar, ni Janet Iscosar, ni Meli Bironyo, ni Nonoy Baulita, ni Bocalan, nila ni Kasagon Custodia, ni Genovina Yanok, ni Linda Mundido, diha sa medyo naman ka Kenneth Olasiman, maayo nga pagkuminaw niyong tanan. Ma'am Maria Fe, sa may Mabato, ma'am. May modo ninyo diha, ma'am. Sumbungan sa katawan. And also ni Jerry Labrando, ni Pasita Mundido, ni Fortunata Mundido, Helen Amugis, ni Ray Diada, and nila ni Jelly Montesino, ni Sammy Montesino, ni Niligin Higamao, ni Filian Pakulanang, Evelyn Babor, Vicente Martinez, and ni Rebecca Abilianuza. May nga pagkuminaw niyong tanan diya. And Ma'am Allen Romano, Margie Sorino, Jennifer Dagudog, Roslyn Clarion, ni Marby Lamataw, ni Marian, ni Emilio Satok, ni Philip Tubat, ni Christian Narciso, Mercy Romano, Marlon, and also ni Lianera Michelle, ni Ann Bilyu. Sa may tadlong may nga pagkuminaw niyo diya. So balita sa atuang nga COVID mga higala diri sa atuang nga Negros Oriental pag naminaw mo sa buntagong balita kaganina mga pinangatik paminaw pagsuot og face shield sa mga grocery stores og malls mandatory na pod base sa atuang National Task Force COVID-19. Sumbungan sa katawan. Mahimong mandatory na sa ang pagsuot og face shields sa mga closed commercial establishments sama sa mga malls, groceries. Gitataw ni Presidential Spokesman Harry Roque nga mao kini ang nasabutan sa National Task Force on COVID-19 aron mapugngan ang pagkaylap sa COVID-19. Una nang gimando ang pagsuot og face shields sa mga workplaces o pampublikong transportasyon. Bukod dito, nakapagsunduan base ni Harry Roque mga higala. Bukod dito na pagkasunduan din ng National Task Force on COVID-19 na bukod po sa doon sa pagsusuot ng face shields sa pampublikong transportation sa trabaho ay dapat sinusuot na rin ang face shield sa mga nakasaradong commercial establishment gaya ng mga malls, groceries, sigon ni Secretary Roque sa iyang anunsyo kagahapong adlaw. So karon mga higala kinanglan na gid siya face shields Vince. Ang pangutana asa tag face shields. Diba Vince? Kay lahi itong face mask, lahi pod ang face shield mga higala. So naa na itubag mga pinangantik paminaw. Naa dire. Adiri mga higala face shield ganahan mo nga mo palit. Pan lang ni kabuk dire, wait na kabuok beans. Kay katamaning na order nako mga higala. Kaya uli ilas ponan. Ang mubaligya o face shield mga higala nga mulapaw og 85 base sa DTI beans 85 pesos. Momulta og 1 ka milyon. Sumbungan sa katawan. So kay di man kamultag 1 ka milyon beans. So imprisonment ang ending ana. So ato ang face shield mga higala 75 pesos lang. So pwede ninyo mabisita diri sa ato ang station mga higala o diri sa ato ang print shop.
So, natay ato ang facial dire. 75 pesos ra mga pinangantig paminaw. Uli responda ni. Sumbungaran sa katawan. Kay laban ni baligya 80 man bisa. Oo. 80 sa gatos. 85 kay ang limit is 85. So, more than 85 na pwede na siya makasuhan Vince. But usahay ko lang mga igala para sa tuwa nga mga bukid-bukid na pimamaligya dito Vince. Taon ni pagaginansan niyang tarong pero ay na po pasobra ino tag 150 mahal lang gid kayo ng mga igala. Ay na maglapas Overpriced na na 100. siya. Oh. Nakataas na 100. Pero dire mga igala 75 lang. Sumbungaran sa katawan. Natay mga birthday celebrants card, Wow, no? wow. Nagpahimo og mga tarpaulin din sa ato nga Ruiz Pen Ah. Shop. Na dinhi happy birthday to Auntie Jennifer Mailan Alpuerto, no? Karong adlaw August 24, 2020. Ikapilang birthday niya Vince. Tayong sa wala man gibutan din he. Sa happy birthday ni Happy birthday ni Jennifer Mailan Alpuerto. Napay sumpay diri Carl mga wishes no hope tagaan pakag taas nga kinabuhi ug maayong panglawas sa atong Ginoo more wishes. Greetings coming from your family. Taga-abis mi sir si Jennifer. Avid listener ninyo always minaminaw. Salamat. And also happy birthday ni Junjun. Ika-31 niya katuig and also ni Shani May ika-2 niya katuig. No, greetings coming from Ruiz Spring Shop and RFM family. Sumbungaran sa katawan. And mayo nga pagpaminaw ni Arlene Aguilar, ni Jean Digit, ni Tata Libradelia, ni Jenny Lee Moreno, ni Jeneth Casido, Lucita Yurong, nila ni Julian Baldonado, ni Dita Flores, and also ni Nairel Narciso and ni TC Digit na mayo nga pagpaminaw niyong tanan diya. Noemi Danong Usab ni Junito Babor ni Maria Fee Amorganda and also daghang salamat ni Ma'am Marites Yukur no sa duha ka pulong nga imong gihatag ma'am and usa ka t-shirt. Wow. Salamat kayo no Marit Yukur family diha sa may Mayapusi. Mga lambating family saan mayong pagpaminaw sa may Yes, si Ma'am Elma, sila sa ni may Ma'am Maria Bato? Remedios. Sa yung tibok pamilya may si Mama Rim. Ito ang close friend mga igala. Sudkin na silang mami. Si Mama Rim. And sa mga stick Sir. bread boys din ha sa may Mayapusi, may nga pagpaminaw niyong tanan diha. Sir, mouli si Ruel dire magputong, magbangot, ug maayo, klarog yung sadaan. Actually, mga igala, no, kaming naiyaha nga kaso, libel case kay okay ra siya og motira siya namo, mga Ruiz Brothers nga bakako, no mga na ilang mga term nila, whatever. Pero nung ka nga mo tandog na mo og negosyo kay Ikadaot naman na sa dili panginabuhi naman sa katawo. magfabricate mo og istorya para nga dili wala tay mga customer. Makaguba Unya. naman mo. Maayo unta og kanang inyong mga gipang fabricate nga istorya og tinuod na siya. Karon kay diri sa ato nga lugar dili man tanan edukado. Like for example, mingon siya mga igala nga amo ang timbangan kulag tag sa kakilo, dili man ron mao. Kay kining among negosyo, amo biyaning giproteksyonan mga igala. Since 2006 og nakabalo lang mga taga Mabinay, wala may mga helper sa una, kami may muaswat sa sako, akong igsuon, jongjong tuanas dumagiti, kami may mupala. Kuyog pa akong amahan. Para lang yun nga manginabuhi may mga igala, pati radyo ato. Unya, karon na noon nga ni-expand ang atong negosyo. Mangilad na noon tagtao, dili ron mao. So, anang dapita, di man kinanglan nga kasuhan unta ni sila. But, negosyo na magod. Dili na maayo nga manghilabot mong negosyo, nga wa man manghilabot ang negosyo ninyo. Diba? Dili po ta competitors, dili wa may mang kompetensya ninyo. Bisag maghisgot ganita sa ato nga pinalanggang opisyal, never may mutandog siyahang pamilya. But ang atong hisgutan diri ang iyaha nga performance as an official. Nga naman, may katungod ta nga magbantay sa tuwa nga lungsod. May katungod ta nga manginlabot ta ug usay dagan sa atong panggobyerno.
Pero nung ka nga inyong hilabtan ang negosyo dili man ron mao. So si Ruel expect jud ka Wel nga ipapriso gud ikaw. Sumbungan sa katawan. Og di man dagway ka Kulang kapriso. na na imong kay 250 nga trip. libel case mga higala, dili naman nimo agi og barangay. Direct filing ni siya sa piskal. So, ato na itong i-workout mga pinangantig paminaw. So, lata na lang ay muha nga kaso Will. And then, atong i-appeal si Kuya Eds. Edward o si Kuan, kining si Rene. Appeal si Omega. And including ilaha nga station manager nga si Ramil Oy. Sumbungan sa katawan. Kay dili man mao na mga higala. Ang ilaha is gusto sila murag nabalaka man gud si pinalanggang opisyal nga mukontra min niya against niya pag-run og mayor kay hakog man ni nga klaseng pagka-opisyal. So yang ibuhat ayo gubon ta nila hasta negosyo nato gubon nila. Hadlok siya ug magsige ka na ikaw may ga-force namong banggaan ka namo. Sumbungan sa katawan. Di ba, Vince? Mm-mm. Ikay ga-force na mong banggaan ka na mo. So, maglantugi lang niya ta dito sa eleksyon mo niya. Sumbungan sa katawan. Kay wala man gyud sa mo ang plano nga muran may bisan ako wag ko plano muran asan official diri mabinay bisag dagan na kayong ga sugyot, di ba, Vince? Mm-mm. O si Vince, wa po na yung plano. Ano man? Kontento namin sa mo Kontento namin nga sa mo nga negosyo, ginagmayng negosyo. Diri sa ere, kuyog ta kada adlaw. Anong ato pa mang tagaag problema atong kagalingon. Pero sila nabalaka sila. Di ba, Vince? Okay. Unang bomba sila na to. Okay ra na. Pero ayaw nung ka nga inyong hilabtan ang negosyo kay dili man ron mao. Nigobihan naman mo sa inyo nga pangpadaot. Kabantay mo, mag-interview mo, o kung sa mga kinaiya na mo, wala, give me mo react na, nga naman. Inyong haman ang katungod. Kaya unsa naman gud sa usa ka lugar mga higala, sa usa ka tawo mga higala, bisag unsa ka kamaayo pero dautan kas pananaw niya, dautan gyud ka. Sumbungan sa katawan. Di ba, men? bisa kung saan pa nimo pa very good. Dautan gyud kasi ang pananaw, dautan gyud ka. Paano yung kay mahimo ana niya? Mao gina siya mga higala. But kini kung atong isgutan, social issues mo gani. So, good luck na lang ni Muel and sa mga nag-interview nimo. So, ato na lang mo panubag skorte niya. Sumbungan sa katawan. So, dili siya mapriso mga higala, at least makabayad siya. So, magaya lang bossing, kung pilay mabayaran niya. Tamil ka man na per count. Depende man ni siya sa kwan niya. Libugaton. Libugaton sa kaso. So, ang huwis na lang itong pa-desisyonan mga pinangantig paminaw. Sumbungan sa katawan. Sir, Edward, sige, ipapriso ginas Rowel kay asawa ang mga sobre sa kinasaan. Nangagawas na po mga magawas higala. ng mga baho. Eduardo Romano, may pagpaminaw ni John Ray Entrena, ni Maya Romano, ni Tiltil Sagon, Gismar Sagon, Ginary Kalidkid, sila ni Jerry Kalidkid, Jonah Kalidkid, and Tata Amada, Titi Romano, may pagpaminaw diya. Tinuod ni, kung ano, aning ilahang pamilya nga sa pagkasal ni Dante Di Alagdon, ang sobre nga gipadala ni Papa Burley is giilaysan og 20. Sumbungan sa katawan. Hindi, no? Pati ni ka... Pangutana lang mo na. Kay kaslon ka, murag talagsa kaayo nga muhatag kag 20 sa 20. sobre. Talagsa kay na may tabo. Sa katawan. Ang gawas na ning baho. Malang eh. Nga kwan. Happy birthday ni Day Blessy Basilio Torado diha sa may Kandahuyon. Lula, bebe, mayong mundo. Sen, mudawat ang LGU o LSI. Yes, so may mahimo gid ang LGU Vince. Mudawat gina sila mga higala. I-comply lang gid ninyo ninyo nga mga requirements. Duha ang option mga pinangantig paminaw. Mani siya kay in general good sa atong mabalaan sa Vince nga ang munisipyo lay mudawat og LSI. Duha siya. Mudawat ang barangay, mudawat pod ang Munisipyo. local government LGU.
So like for example, mobalibad ang LGU kay puno na ang ilahang nga mga isolation facility mga higala. So naay option ang barangay. So obliged yun ang barangay maggama sila isolation facility po nila. Bisan gamay lang siya. Mandated na siya sa DILG. Nga kinahanglan maggama barangay para nga wala siya balibaran. Vince. So for example sa Samak, gagama sila isolation nito Vince. Kaya ang kasog na itaga Samak nga maabot, so dito siya isalpak. Dahil na questions dire sa panyabunan nga isolation. Kay kagahapon, gipadalan daw sudan dito, panos ang baboy. Sumbungan sa katawan. Panos. So, ngano na panos? Sumbungan sa katawan. So, kana, amulay padangat na sa Manogluto, Sumbungan. Kaya nagreklamo ang mga LSI sa may panyabunan. Then ako po pay mang no, ayuhan ninyo bayad in taon ng mga supplier ninyo anang inyo nga mga gipangluto din ha. Na, Itagdugay din ninyo bayaran ng inyong mga supplier ninyo. yan, muna question lang ba? Nganong dugay siyang mabayaran nga kaning kalamidad Paspas nga naman na. karon ang gigamit ani nga kwarta 5% sa atuang nga era which is the quick response fund. Quick na kag quick Quick paspas. Meaning anytime maka-withdraw ka mo Oh. gani nga nag-overpricing na gani ang uban, di ba? Kita ka sa kaning ano nga ay Megaphone. Gi- Gismil na. ang 3 nga megaphone gihimong Gihimong 10 nganong kabulo mo nganong nahitabo na mga higala kay dali man ang bayranay. So sa pagkaon mo problema na to. Kay once nga local ang supplier means dugay kang bayaran. Dugay kang bayaran. Pero og tagagawas, like for example, supplier og megaphone, dali Paspas. kayo kang mabayaran. Mo na siya problema. Muning kamot man ka kay City Mill biya po ang mahimo. Uy, matay, 16 mil lagi mabayaran nimo tanan, Oh. Vince. Unya 50 mil, pila ginansa nimo? Mo. 30 ka pa, 34 mil. Sa Kaya, pakana. dali kay pakatukod balay. Sumbungan sa katawan. Dali kay makapakurinti tani. Sumbungan sa katawan. So karon mga higala, mo na siya nga kini kita mga kaigsuonan nga lungsod sa Mabinay, manginlabot kita atong hangyo mga batanon, panginlabot gyud mo unsay mga problema sa Mabinay. Labi na mga tigulangan. Kay ano, kining mga sistema nga sama ani, bulok na sistema mo guni sa Vince. Luoy kaayo mga suppliers na to. Pinakamaayo Vince, kaning mga manog process process na to nga bulok nga sistema, dugay-dugayon, ilisan na sila. Sumbungan sa katawan. Parihara gud og sakyanan. Matay, kaning sakyanan na ni wa na may klaro. Sige na magkadaot ng sakyanan na ni. Di naman ta maabot destinasyon ani. Kasi buhato nimo Vince. Lisag bag-o. Ilisag bago. Sumbungan. Di ba kaingon ka Hanuyay. Murag asawa. Ang nindot pag ana Carl og mailisan ni mga official ba. Kaning mga ingon ani nga mga klase nga mga tao din ha sa munisipyo. Gam-an na sila laing departamento. Corruption department gam-an na sila kwarto dito. Kana kinsa may Yan natagan na sila kalibo ditong bulan no kana bahin-bahinan niyo nag-corrupt dia. Kisa to pinakadakog na corrupt siya mo chairman dito. bitaw no. Unya Parang dili na makahawa sa ubang mga tarong ba. mag-elect lang po sila official nila. Official nila ha. So unsa may pamaagi sa eleksyon nila? Pagamyanay? Diba? Dapat paggamyan nag-highter. Okay, paggamyan nag-mata. Happy watching nila, Nick. Pagamyanay man. Elite reaction. Masama ko sabot. Kiyaan gini. Dagan ba po gagawing mata diha. Ano tayo mga mensahe? Ano po bitaw nagmalain na siya no. Tinoon. Ito biyan na yung muwagin, eh.
Gaman ko sa opisina. Mag-usa sila dito. Ah. Corruption department. Gani. Tinuod ba ng mga higala? Gwapo gi Elisan yun. Pariharagod usa ka kuan mga pinagantik paminaw. Relo nimo. Diferensyado imo relo, di ba? Di na mo function. Di gyud function, bisag may pagka gwapo ni kay automatic maguni pero mahunong gid siya. Oh, pagka alas 12 mahunong po siya. Sa may guliro nga. Sa man yung udto? Kain na lang dalawa. So, may na ka may ilisig bago, di ba? Vince? Wow. Cellphone mga igala, sige og kadaot, dili siya mo wala siya, mupagkakulang siya ba? Kaya karon manggod mga igala. Easy. Sa ato nga sitwasyon manggod maglisod sila og pressure ang mga tawhana. Oh. Kay kana mga tawhana kabalo pud na sila silang gimo, naapod sila yung mga ebidensya na. Ah. Munang ikaw nga official mo pressure ka na. Uy, ikaw Oh. saman pinagaw sanay tanig baho. Ay, na, Pero wa kay gitaguan nga mga corruption pud imuha. Ah. Pwede ka katangtang ana anytime. Parehagog overpricing mga igala. Mingon na itong usang dakong buaya ka. Oh, overpriced man eh. Mana bro? Boss, ginagmay naman niya mo, boss. May na imuha diya kay dinagaw na imuha diya. Ayuta, nagtirada ni mo diya. Sumbungaran sa katawan. Wag yun kay mahimo. So lahi gitong mabuyag ka. Parehara ba? Kanin mga pastor, Benz. May pagpamina sa itong mga pastors, no? Parehang pastor GM. Mamuyag siya, Benz. Nga, di mo na maayo imong buhat, di ba? O ganito sa mga espirituhan nun ba, nga mga pagpanginabuhi mga igala ba? Morality ba? Nga, uy, di mo na maayo ng imong gibuhat. O ingnon ka, ang ikaw? Oh. Ang Yeah, ikaw? Makita din sa Exodus 20 bersikulo sa Paul 13 Oo. nga ginadili ang pagpangawat. Oh. O yung nga, usa ka simbahan, tisurer. Nakapartong ka kwarta, mingon tong tisurer nga ako na lang ilisag anam-anam. Mingon po Pastor GF, dili maron maayo, imong tingbon. Oh, og inon sa tisurer, may nalanggani ko kay ko ilisan. Ag ikaw imuha man gyud nga giwala man gyud nimo. Sumbungaran sa katawan. Adi katingog mo na nga dili maayo. Kurap nga mga official mga Magpabilin higala. siya. Magpabilin gid siya. Looy gid siya. Oh. Katong mga pagpaningka sa una, ato nga ma-experience ang gyapon og Actually, di ron, ta mo Oo. tingog gyud rong mga panahon na. tinon, niya mayo ron, kaya nagkaanam-anam nagkawala na ning magpaningka, gilan yung mga batasan, Vince. Anam-anam na siya mga higala. Dili man totally, pero maabot yun sa time mga higala nga mawala gina siya. Mawala. Anam-anam lang na Ah. siya. At least nga naay mo porsigir gyud ba o workout aning mga butanga. So, para nga mutupa na gyud sa mga katawan. Oh. Kasi na problema na to, Carl, nga ato mga pobre nga mga kaigsuonan, nagapuyo sa mga reserve area. Oh. Gihikawan ining mga kuryente nila. Ah. Ay, ba, pangwartahan pa, Ah. di ba? Pagkaluoya nga unta. Yabe. Atong handog unta ba nga hatagan nato kanang patilawon pud unta nato ning mga tawhanan ning kanang hayag pud nga panahon sa magabi. Oh. Pero gihikaw pa mga igala. Anyway, so papirmahon mo nag-waiver din ha nga anytime mo gamito ng area, mga atras man pud na, No, yun. di ba? Oh. Nya, happy listening no ni Ma'am Sumbungaran. Auntie TC Estaniel, mga Estaniel family diri sa may poblasyon. Auntie, mayo nga magpaminaw. Inaso ni Auntie Linda. Ya sa may Purok 7. Pro City to inyo atin, no? Happy listening. Sumbungaran sa katawan. And also ni Jury Silvano, ni Buddy Volcat, ni Margie Badoy, ni Julina Amulo, Bilin Lapos, Romeo Alminyi, ni mga Luang family, ni Ben Caldo, and ni Digit Ginafi, and ni Nelia Mapa, ni Jelme Ruho, Maribas Junicio, ni Ray Kyle, maayo nga pagpaminaw niyo tanan. Salamat sa inyo nga pagbisita sa Bryce Chicken House. So, abla to ang call line, Vince. Sige, dawat ang caller, mga higala. So natay caller sa tong linya. Hello, Okay, maayong udto. Hello, Yes sir, maayong udto sir. Kami di pa abot di Jenay Karabaw diri nga abot nga baye. Carabao. Oh. Bali, nasa laang nga Carabao diya, sir? Sabi sa alas 2 naabot diri sa balay. Sige sir, salamat kayo nga nagpahibalo ka ani sir. And then, sa nga lugar ninyo sir?
Nas, Lukay, Lukay Bagtik. Tuyupon. Kantuyo po Lukay. Oh. Sige sir. Sir, kani si pangalan na to, sir? Salamat minimo sir nga nagpanawagan Uy. gani kini no kaning naagi nawalaan aning Carabao. Winay Kadilinya. Sir Winnie Cadilinia. Sir Win, salamat Sir Win no, pero atong ipahibalo no sa itong mga kaigsunan gisa to nawalaan og Carabao. Sir, unsa itsura aning Carabawa, sir? Baye. Baye. Taas tungay nga Taas ang Shanghai sungay. ba? Oo. Yan ay pot. Sir Winnie Cadilinia, sir, no? Oh. Winnie Cadilinya siya. Winnie Cadilinia. May kong papel ayon, Wins. Kana sa imong front wins. So, sir, salamat kis pagpahibalo. Unya, sir, in kaso og nain nakadungog ron nga ilahan ng Carabao, sir. So, anhaon lang sa inyong nga balay o ato lang sa may barangay hall nimo ihatod, sir? Dapakuha ra nila deres balay. Sa inyo nga balay. So, naa ka sa may Lukay Kantuyo po, sir, no? Sir Oo. Wen? Sakop na nas manhuyod, sir, no? Takot na manoyod. Manhuyod. Sige, sir. So, salamat kayo sa pagtawag, sir. Nya, amo lang po i-save imo number para nga like kong save sa number Wins para in kasong na mo contact nato is mag-contact lang sila ni Sir Winnie. I-private lang natog hatag sa Ay sa kwan. gi-off, sir, ha? Kaya kung picturean sa sir, ha? Di bago mo kag cellphone, Wins, no? Daan na niya. Yeah, di madali na kong amigo mga gala, oh. Dugay. Asi brand na namin? Ha? Asi brand? Cherry Mobile. Cherry So, Sir Wayne, kadali lang sir ha kay atong i-check ning ato ang kuhaon imuhang kuan imuhang number para nga kasong na imo contact ato ang mahatag ang number nimo. So, Kuha na nako, okay sir. na. Imong number, sir. Okay Sir na, sir. Wayne, salamat kaayo Sir Wayne sa pagtawag, pagpahibalo. Oo, salamat po. Sir Wayne, God bless you sir. Salamat. Sumbunganan sa katawan. So mga igala no, ito pasalamatan Sir Winnie Cadilinia na ay Carabao nga naabot sa ilahang nga lugar, gihipusan lang niya. In kaso kinsay nawadaan diha sa may Areas Lukay Area lang or sa may- Kantuyupon. Katuyupon. Or So, palibot anang lugar. So naara ang imong Carabao ni Sir Winnie Cadilinia. So parang nga dili libog ug asa pagbulong ni Sir Winnie. So pag abot nimo sa Lukay, pangutana lang diha ug asa ng balay ni Sir Winnie Cadilinia kay ilado naman po ni Masta Silingan, magkailhanay naman na sila. Or kaso pod og maganang ka mga numero, so abli pod ato istasyonan mga igala o makabisita ka aron makuha nimo ang numero ni Sir Winnie Cadilinia. Sir Winnie, daghang salamat. God bless you, sir. Sumbunganan sa katawan. Mayong pagpamina ni Junior Baldos, Gilbert Ganti, gikan sa may Kauswagan, maayong pagpaminaw. Sir, minaw mi here, Valencia, Dumaguete. Wow, salamat ha sa pagpaminaw. Shout out nila sa De Los Santos family, sa may San Jose, Bayawan, Andaya family, Arellano, sa may Sitio Lantoy, Jane De Los Santos, mga igala sa may Valencia. Jane, may nga modto ni mo diha, ma'am. Happy watching sa tuang live. Sila ni Amelito Kamingawan, Jason Salva Mihino, ni Rain Lalab, Jason Caballero, ni Sir Michael Gamala, Marilyn Cadalio, Mar Imbalsado Montesino, Chris Janly Bungay Sarona, Marlene Cobo, happy watching. Manny Alinyabo, Sumbunganan. Marilyn Cadalio, Rosaline Palomar de Los Santos, Keisha Ilom ni Jelay diha sa Maytara, Dayji, may monto ni Muday, Rodriguez family sa Maytara, may pagpaminaw ni Roslyn. Happy watching. Ginilyn Labrador, ni Ma'am Maricel Abilio Rodriguez, Shine Jane Labrador, Angostia Montesino family, maayong pagpaminaw. Leslie Baldos, mga Porsadas family, labi na ni James, may buto ni mo James. Sir Jonathan Hidorio ni R-Team Larga Besta, happy watching sa tuang live sa Facebook. Sumbunganan sa katawan.
And also ni Ray Alignia, ni Richland Kaliwan, ni Marena Pakulana, Shirley Torres, Tata Torres, Amy Babor, ni Gina Tapitiluna, ni Jugart Cadozali, Carlito De La Torre, ni Jovelyn Balario. May nga pagpinang salamat sa inyo nga pagbisita sa Bryce Chicken. Sumbunganan sa kata. Dawat ang caller, Vince. Natay caller sa atong linya, mga igala, itong pasudlon. Hello, maayong udto. May muto, sir. Yes, sir, may maayong sir. udto. Karang, mga iron akong number sa Rico Mabinay, sir. Ah, okay. Noriko, Mabinay. Okay, nagka-problema inyo ada, sir? Burnout? Unsa man? Wala ma-reading ang mga diri, sir. Ang uban na reading, ang mga wala. Kuhan Sakop mo sa bapa or wala? Dili. Dili, Rico. Noriko gyud mo, direct mo Noriko. sa kuan. Sige, sir. So, manana kay imuhang cellphone diya, sir? Imurang ma-save o no, imuhang kuan? Ha? Oh, sige, okay, sir. Ako rang i-type, sir. I-type lang nimo. Sige, sir. 0917 Oh, 123 oh. 4349. Okay, sir. Salamat, sir. Okay, sir. Dahil, sir, kaning para pod nga safe pod mo diha, tagaan tigag number sa atong police para nga safety, i-save lang nimo ni para sa mga in the future use nimo, sir ba? Oh, sige, okay, Sige, sir. Tagaan tigag number sa ato nga police para nga, di ba, Vince? So, mo ni sa police, sir. sir. 0917 Oh, 773 oh. 4907. Okay, sige, Sige, salamat, sir. sir. Dapat yun, sir. Tagaan ka sa rescue. In kasog na yung mga problema niya diya, sir. Mga aksidente. Okay, So- okay. Sige, sir. Para kumpleto. Okay, 0995 Oh, 307 oh. 8633. Okay, sir. Sige, sir. Salamat sa pagtawag, sir. May muto ni mo, sir. Oh, sige, may muto po, sir. Sumbunganan sa katawan. Atong oras mga igala, alas 12:07 na gid sa kamutuhon. Diha sa may Ibulan, maayo nga pagpaminaw nila ni Mama Dilia Sarona sa iyahang nga mga igsuon si Janessa o sa iyahang bana nga si Totoy. Wapong ngalan no kay si Totoy. Pilig ni siyag tutoy. Lagi kay Jilimia Huban and family. O sa iyang uyuan nga si Titi. Grabe. Totoy. Totoy, Titi. Si Titi, si Bubi. Bubi, Jinky. Onya Manolo. Manolo. May gana ka nilis tutoy, titi, og si Bubobs. Dai Jenna, sila ni Artib, ni Melda, ni Peredo, ni Tia Tisi. So, mayong pagpaminaw. And also nila ni Visitasyon Tugdang, Jade Umanda, Jerry Dayanan, ni Fatima Anfoni, Irene Ann Zuniega, ni Jolito Digit, Janet Escusar, Rowena Escusar, Marlene Dulingay, Norma Di Jesus, and also ni Nilien Igana, umayo nga pagpaminaw niyong tanan diya. So, dawat tagline caller mga higala. Atay caller sa atong linya, Carl, atong pasudlon. Hello, maayong odto. Mayang ato, sir. Yes, ma'am, maayong odto, ma'am. Kanang mga sana roon sa ko, pwede. Go ahead, ma'am. Kanang tagpilay niyong facial dira. Facial 75, ma'am. Sa inyo nga ra dira nga. Bisita. istasyonan, sir. Bisitahan lang may diri, ma'am, ha. Imo ni Vince. Okay ra makabiyahe. Bisan wala pa mga kuan pa ingon dira. Taga-asa si ma'am? Balikan ko, sir. Sige, Sa may Baikan. kapamati ninyo Ay, wow. dire. Salamat, ma'am, ha. So, pwede ra, ma'am, mo travel ka and then pagbalik ni mo, mag-facial na niya ka, ma'am, ha. Okay, sige, sir. Dayon, kanang napadjud, sir. Ma'am. Kanang cervix care ba? Naamo dira. Naatay cervix care but ang presyo murag dili ta ka-anunsyo ana kay naamay na laing na maligya pud, ma'am. Pero iusa na lang diri ay kabalaka kay naatay dagang stock sa cervix care. May po na makita ta, ma'am. Okay, sige, sir. Salamat. Salamat, ma'am, ha. Og amping diha, ma'am. God bless you, ma'am. Sumbunganan sa katawan. Kana ay pa nimo Vince mo dawat og message, Pagkwanto, alarm to. alarm. Alarm. Sumbunganan
Binakong message kay uno to. Man, consistent magita siya. Oh. Mura siya alarm kay alarm ni Kristen ani. Langas manggod. Susi kung saon pag off. Di ba ko kabalog asa na ko ni pangitaon. Sayo, man na sayo na i-mute ra na siya. Pamalon ta ka ganina. Ato sa daing itimbaya Carl si Franklin Balauro, Rilin Balauro, ni Rich France and also nila ni Princess, ni Nasi Cortez, Bibilin Cortez, ni Edito Cortez, Nasel, ni Michelle ug ni Ernesto, and also ni Vivian Valerie and ni Rilin Balauro. No, maayo nga pagpaminaw niyo din ha. Always gis lang kasunod sa matag programa na to. Wow. So, ang nagtimbaya no gikan ni Ma'am Linda. Ruiz. Wow. Ano blakpakan may gala? So silang nung Franklin no? Sila nung Franklin. Si also ni Kuansad Sir Richard Yanok. Maayo nga mundo nimo sir. So mo daw tagline caller mga igala. Pero tay caller Carl atong pasudlon. Hello, maayong odto. Nakat man mga pinangatig paminaw. Diha sa may mag-aso bagtik, maayong pagpaminaw ni Jenna Kajenti, Kadimas family, Abordo og Acosta family. Jekin and Jillian, happy listening. Natay lang caller Carl atong Okay, pasudlon. Hello, maayong odto. Yo, may ngonto di Jiben. Yes sir, maayong odto sir. Ay mo, kwanta ta ko about atong sa naging adlaw niyong issue ba? At tinood, suki na to ni si sir, no? Sige sir, go ahead sir. Unsa may Ilahang, Sir, paano sir sa dason election sa ilahang ng lahang politika? o gani, sir, kaning prior ta nga mag-discuss, ani, ila na po ning dodahan, si Jumar na po dagoy ninyo nawag. Sige. Mga kung nakuhaan ko dato, di Sige, sir, go ahead, sir. Lahang plano nga sa ilahang mayor si Django na po. Oh, Kay, mura man siya naigkahadlokan na posisyon na DJ. lagi, sir? Kaya karon yang ipasulod, yung asawa. Oh. So, ang nga ginapalingkuran na itong lain, kay mura man siya naigkahadlokan. Lagi, sir, kumbaga, kuha na ba? wala na check and balance. Oh. Oo. Legislative and executive ilan ang Ay, Nya- ginood lang DJ, o masudlan din naglain diyang mayor. Oh. Anha lagi na siya ba preso, kay mahiling naman ko to yung mga binuhatan. Mao na, moting kayo na ba ang mga, o Oo. mga previous ba nga mga Mga niya yung mga project. Oo. Unya, usap, Mabalaan niya to o masudlan niya sa lain diya. oo, unya, mulagi ni sir kay, og imo siyang kuag base, kumbaga, burden biya kay sa part ni sa Mrs. ni Bossing Ron Vance kay siya god wa na siya plan nga mobalik pagka mayor. So burden kasi nga part unsa yang i-perform Vince ba? Eh wa na gud siya dili na siya interesado anang posisyon na. Wag na So focus. libog hago na sa iyang part Vince. Stressful na. Oh, stressful kay siya. Para sa na itong kuan Carl, nakapuyo ko sa unos Tagaytay. Oo. Nya way laing trabaho. Ang trabaho sa ako ang igsuon is tutor og Koreans. Oo. Napugos po kog tutor og Koreans nya di na ko linya pagka Hago stressful. kayo. Oo. Muna nga hago kay na sa iyang part kay gihimo mo siyang proxy Oo. lang ba? Sakto Kaya ba dapat man mo sir? sir. Oo. Lain na po tayo palingkuron niya aron makita po unsay lihok sa mga ubang nga opisyal ba. Mo na punto gid sir, sakto na imo sir. Oo. Kumbaga dili unta maghinakog ba? Kung man na magkaana nga posisyon na, iuntag na po naslain. Hatag po lain aron Oo. naday dili niya kaya po sa uban. Tinood, o di ba, ihatag niyang Alan. Kay si Alan, mura man pog mayor si Ay, Alan. wala So, mga di ba? klaro DJ. Oh. So, Kanang nasa inyong grupo, mga nga tagaan. o may mudawad. okay. Kaya ako DJ, Oo. kaya po na kong nyaging election bang nagabotar Oo. sa grupo gito ni Sara Kisidin. Oo. Pero nadyo ko pagsali ka ng grupo nga, mo gina yung malabot nga, maglingko diha. Murag pariha na kita sir. Eh jack lang ani sir. So sir, salamat kay salamat kay ining imong opinion sir. Dako kay katabang ni opinion niya sir. Kaning tawag magutak ko nga to. oo, nya wala lang Wala ba mo kasulog. sa sinsya gid kaayo sir. Mga panapos nimong mensahe sir. Ako rin kasulti DJ nga. Di na gid siya maghinangol ang posisyon ron kay ang mga tao ra gay magpapahawa niya dason eleksyon. Tinood sir, kumbaga lami biya na imong mensahe sir no. Duhay ang choice. It's either voluntary siya nga ihatag niya sa uban
Or ang Oo. tao gyud mo papawa gid niya ug dili gid siya. Sakto Oo. ba gini sir? Sir, salamat Hindi kay sir. Sige, go ahead sir. Pag bubalik pa kayo sa lingkod, mag-resort naman gina siya. Mayra magtindog sir no? Di lang balik og likod. Mag-resort mag-lingkod, kaya ako nagtiyan. Sir, salamat sa pagtawag sir. May muto nimo sir. Sige, salamat. Mga hiwi kapag pangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Actually no si sir no mga higala no dugay na kayo ta sa programa Vince pero wag kita niya buhi ibiyag yun. Always yun kasunod si sir na Undanot po kayo si Sir mo kuminto po. Kuminto. Unya nakalami ni sir mga higala sa ato nga caller. Kay Practical. makita nimo nga batanon pa siya, ha? Batanon pa siya pero nanghilabot siya. Wa siya manghilabot kundi nanghilabot Nanghilabot. siya. Diha sa Nagpakabana. ideya ba? O nagpakabana siya. Sakto Kay kayo. kita manggod mga Oo. katawhan, no, kitang mga katawhan di ta magpakabana. Mabusuhan ra gyud ta. Pinoon. Kasana gong permero pitkan-pitkan ra ka. Oh. Sunod, aga na mga buli-buli gini sa Bully. eskwelahan ka, Oo. di ba? Oo. Sunod sampalong na ka, kadis-kadis sa imong ulo. Oh. Kay di ka mo sukol, di ka mo tingog nga gingon nana ka, di ka Gani. mo report sa mga teacher. Oh. So pabilin jud kang ginabuli. Oh. Pinoon. Sumupo na siya sa ato ang lungsod na nakatay nakita nga hiwi nga sistema pakahilom ra gyapon ta kay Naging ngunta mao. di na nato na mausob kay Oo. sila may nagdumala. Nga panahon sa eleksyon hatagan ra tag sa gato 50 200 mura gyud gihapon mura gyud taga suicide. Tinood. Muna gingon mga higala. Mo dawata. Ito pa ita. Dawata na gud gyapon. Pero Oo. gama kita atong kagalang desisyon. So natay lain caller Sige, Carl go ahead. ato pasudlon. Hello maayong udto. Hello, maayo nga mo to. Mayong muto dia. Ma'am, may mo to, ma'am. Oh, sit. Yes, ma'am. Go ahead, ma'am. Sito kalagan, ma'am. Ma'am, pwede pa hinay sa gamay muha nga radyo, ma'am, para nga ato nga makuan. Dili siya mag-echo, ha? O sir. Sige, ma'am, pahinay pa yun. Or distansya lang sa may radyo. Di ba? Ayaw lang ato ba nga ang radyo? Kusog mo diri sir. Murag halata man, ma'am. Kagay ko. Joke ra, ma'am. So, ma'am, kaning distansya lang sa radyo, ma'am. Or pahinay ba? Sige, ma'am. Wow, salamat, ma'am, ha. So, ma'am, usa ito kalagan, ma'am. Kusog mo diri sa among bulwang. Sa bulwa. So nagpabalo ra ka nga kusog mi diha. Okay na to. Sige. Ma'am, salamat kay sa imong pagtawag, ma'am. Salamat, ma'am. Ayaw nga mundo nimo, ma'am. Sumbunganan sa katawan. Mura day taga chikatindan sa ani. Pero salamat kay ni ma'am, no, kay nitawag siya mga higala. At least, malipay ta ba kay ilahan kuso-kuso na to, Vince. Kapitan ta di doy rin na minaw. Gamay rin na minaw na to. Nagkatay na minaw. Naman day taga bulwang, naman day Oo. mi usas bulwang So, di ay. duha na? Duha na. Salamat, ha. Sir, ngutana lang ko ba? Tama may baligyang alambre? Nay, alambre. Kompleto. Yes, basta hardware mga higala, nanay mga apil alambre, power tools, sa kung nga mga Simento. kompleto na siya mga higala. Hollow blocks. Ah. Oo. So salamat sa pagpangutana. Elisa Papa, may nga pagminaw Sita Kanyeti, Maria Fia Morganda, Adila Amaro, Amano, Alan Romano, LV Balansag, Iris Subiati, ni Roxanne Rodriguez, Sally Rodriguez, Charis Kadayday, ani Junjun Bilyo, may nga pagpaminaw yung tanan. Jumar Angka, mayo nga pagpaminaw sa tuang programa. Natay lang caller mga Natay higala. caller atong pasudlon. Hello, maayong udto. Mute sa Vince, mute. Hello sir, may nga mo do. Ay mo to. Pot. Yes sir, go ahead sir. Ay, amon dalan di guba. Sa di na sir nga area sir. Sa Balyo. Balyo. Sakop sa Tagukod. Ay Tagukon. So Tagukon. Occidental So, ni siya. occidental. So at least no sir, actually no naminaw mo po ang mga ang mga opisya sa Tagukon, at least nga madunggan na po nila Vince ba. So sir, sa may kasulti nimo kabahin ana sir? Ito sir. Sa may imuha nga Ikaminsahe sa ikaminsahe mga nimo officials din na nga naminaw karon. May tani kun kayo amon dalan de. Kay pertigig ka guba-guba. Tinood. Mo kita na yung mga priority yung no long before pa sa una sir no.
Kana bang dalan may pinakauna sa yun prior ning uban nga mga development. Ga bungi-bungi kay sige katumba kay lisod-lisod din. Grabe day no. Sige sir, so at least nga natawag nimo ni sir and then this assured sir nga mo ani paabot sa inyong mga barangay officials po diha sir. Sige sir. Sige sir, salamat sa pagtawag sir. Mahimudto nimo sir. Salamat pod. Sumbungaran sa katawan. So dili lang di ay may tuwa diri may guba kay dalan mga higala. Ito Balyo, Sitio Ha? Balyo, Barangay Tagokon. Ang main priority gid da dalan gid James. Long Bukan na siya, before eh. mga higala, prior ka mo pagwapog barangay hall. Unaha gining dalan. Kay mo na bag unahon na tong tabang ba ang sa bukid kay musunod na lang unya ng development sa lalom sa lungsod. Bali man ato diri kay giuna man ning lungsod wala tong bukid. Pero So samot ka po break bukid. pero mapudutan ng sa lungsod Ah. Carl, o ka na bang Patas. inutangan gani kang dinagko na kaayo. Nya Kumbaga, kabalo magkunta sa kining estado sa utang mga igala nga ang 30% automatic shoot gina siya. tino. Sa usa ka sakto na politiko, yung mga unya mo kwintada ka og 30% mga igala sa 200 million. Oo. More or less naa sa 60 million pod. No. Nya may kag 60 million pila na nakakarsada ang mahimo pod ana. Tinon. Pila ka mga tangke sa tubig, pila ka mga drilling machine, di ba? Problema Sayang kayo ba? Unya, ang interest plus interest pag yun, Carl. Pila interest anang 200 million plus. Dako kayo mga igala. So what if kana bang giingon ba nga live with your income ugun sa ang imuha nga income ugun sa imuha nga era mora unta ang gamiton total dako man tag era 200 million di ba og pila development fund ana unya ang terminal complex og wala ray overpriced na mga higala is more or less matud pa sa engineer nga nahinabi na to Carl dili nakabot og 50 million. Gabi ang Diba? overpricing. Og tinarong ra gyud nga pag-implementar sa proyekto Actually, mga higala, dako gyud o kining kalambuan ang ato ang lungsod. Ang kanigyon, ang realidad gid sa Mabinay mga higala, wala man kun magdahom ang atong pinalanggang opisyal nga naay matukod nga radyo dire sa Mabinay. Sumbungaran sa katawan. So expected na niya Vince. Wala siya mag-expect nga naay matukod nga istasyonan sa Mabinay. Nga istasyonan nga kabalong mubarog siyang kagalingon. Dili siya masulsulag politiko. So wala man siya kauna-una na sa una. So padayon sila og buhat og mga illegal nga buhat Vince. Sa una tago-tago ra, di ba? For example, kanang mga kubkubanay, tago-tago naman to sa una. Pero karon harap-harapan kang ipakita ng truck mo agis imong atubangan. Harap-harapan nga magkontrata sila mo'y magbuhos anang imuhang kadalanan. So wala na siya pakiba. Unyag imo siyang bulungon, istoryahon, di po nimo siya makitaan kay tuwa naman siya gapuyos sumagiti. So wala na siya paki, nalimtan niya ang tao. Lately lang nga naay natukod istasyonan ang RFM bench nga gi-expose ang iya nga buhatanan. Dili na sa kaugalingong interes nato mga higala, kundi sa interes sa komunidad. Nga dili ta gusto og korupsyon, kay by the time nga naay korupsyon, naay taong muburot, pero naapoy mga taong mang-uy-uy. Mo gina sa Vince. So gi-expose. So ulahin na lang ni nga maning kamot pud sila og bakwi sa mga taong ilang gipang talikdan sa una. Vince? No. Lately na lang makakita ka nga sigig bisita kada lugar. Kay ilang i-win back ang kasing-kasing sa tao nga naa opisyal day sila. Sumbungaran sa katawan. Para na to Wala siya Carl. nahitabo sa ato ang lungsod. Ang pagpalambo sa kalugsod dili pinaagian ng building. Unahon nimo ang income sa mga tao nga motubo. Ekonomiya. Ekonomiya nga naay purchasing power ang tawo. Para ang mga investor sila na nakusa mo sulod dinhi mo develop sa mga lugar nato dinhi. For example like sa Kabankalan tungod kay ilang ekonomiya didto purchasing power naa. Di ba sulod ang City Mall, sulod ang Gaisano. Mga bangko pila na ka bangko ila dito pilo daghan na kang bangko more or less pulo ka bangko. So mo generate pud og daghang trabaho.
Ah. Di ba? So ingon ana ang mga pamaagi, nagtukod ba sila og daghan nga mga sama sa bloke, di ba? Wala. Ang mga pribado na mga higala nga matukod. mga negosyante, boy nitukod sila og ilahang nga mga malls, nitukod og mga bloke, didto na nangabang ang mga tawo. Actually, Vince, no? Huwag mo ko agbase mga higala. Sa pagkakaroon, protein, daghan ng bloke nga walay sulod wala, yaron. oh. So, additional lang bloke, na po yung bloke, nga mudungagan na po siya. So, daghan ang mabakante, Vince. Mm. Daghan siya mabakante. Pero dili magud ang purpose ana mga higala nga matukod siya. Ang purpose ana nga makwarta siya. Sumbunganan sa katawan. Tanaw mo bukod Makaingon ta- deliver og mga Makaingon ta nga ang siya. intensyon ana pagpagwapo o kon Ah. paghatag og kining mga bloke sa mga okupante. Ah. Pero imuhang kwentahon Carl, pila na ka mga establishmento nga mga kapitalista gigani nga nangasirado. Scobie sirado na. Masirado na gid. Sirado lang Totally Scobie. sirado na gid, ya. Kaya nahinabi na ko sa mga trabahante gibayaran na sila, Ay. di ba? Oh, Scobie sirado pero sa kadaghan nga mga lugar dinhi nga na Scobie nga nung diri ra man sa atong lungsod. Ay. Kung ipasangil yung pandemic man pud ang dumagiti pero nung kabarog man, Ay. di ba? Og sa mga taste po din sa pagkaon, maor man pud ng templada dito. Ato di kita ka-sustain din he. Oh, ato ang mga bongbong, pandemic man pud ron. Pero nga nung kabarog ra siya sa uban nga mga lugar. Biya, no? Kulang kita sa ato ang purchasing power din sa ato ang mga tawo nato. Una si atong palambuon ng mga panginabuhi sa mga tao, suportahan nato unsay kusog nato ba. Ato dinhi is ang ato ang agrikultura, atong mga humayan, atong mga tubuhan, ato ang mga utanan, moy ato ang palambuon. Dili kay sige lang tag-focus anang building unya. Kay ang ilagong kwan mga higala, ang kini kung ato ang mga trapo nga mga politiko, ang ilang perception nato ba, ilang pangagpas nato, mga ignorante ta. So, ignorante man ilang tanaw nato, Vince. Ilahang panghuna-huna mga higala nga once makakita tag building, Lambo makaingon na. dayong ta nga lambo na. Sumbunganan sa katawan. Lambo na. Pero behind sa building, ilan ang nakita nato nga dili ta kakita unsay luyo sa building. Luyo sa building mga higala, tua ang ilahang mga ginansya tagsa-tagsa ka mga politiko. Sumbunganan sa katawan. Sila'y kontrata, shot sa ilang bulsa, may komisyon pa, shot sa ilang bulsa, sila'y na nga dato. Dayong pasagdaan na ng building nga, bahalag maunsa na siya, pare ang terminal complex, way tarong tubig. Muna ila, magpabilin ta sa nga, ha? Wow. Simple ba nga perception mga higala? Makakita kag taong nipalit og sakyanan kaingon dayon kang dato siya. Sumbunganan sa katawan. Di ba, Vince? Mm. Mo man na bisag DSWD di na to na madinay. Dili ka tagaag amelioration. Og insert Kay yung- naa kay easy ride. Kay ilang tanaw na kay easy ride, so may kaya ka. Wa sila kabalo nga giutang na siya. Di ba, Vince? Mm. Mo na ilaha nga buhat mga higala nga ilang ipakita nga dakong building parang mangangha ka, wow. Pero wala nila gisugid nga sila'y nakakwartaan na. Sumbunganan sa katawan. Malas lang sila nga naata. Sumbunganan sa katawan. Kay kita mga higala, kabalo man ta mubasa nila. Ilang mga buhat. Kay negosyante man ta. Sumbunganan sa katawan. Mga hindi kapagpangalagan, pang gobyerno, pang pribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Sir Carl, kano sa pa di ay maabri ang bato? Sirado ba ang bato? Bato? Oo. Nasirado ba dahil? O kabalo? Marag abri naman na sige diya. Murag wa man po Muda tag checkpoint color? ang ato ang mga bato. Mudawat tag color mga higala. Natay Itong color. oras, alas 12:30 na. Ato ang pasudlon. Hello, maayong odto. Hello, sir. May moto, sir. Yes, ma'am. Ma'am. Maayong odto, ma'am. Go ahead, ma'am. Sa ito'y kalagan. Ano na, sir? Sige, go ahead ma'am. Saan sa man ikabahin? Kanang, ang ako bang anak, sir, to amang ko sa tapi niya, magpauli man siya diri, pwede rin siya makapauli diri, occidental man to dito. Tapi. Tapi, bantayan. Asa Oh, man dapit tapi. ng tapi? Diya sa... Bantayan.
unan sa Tabugon. Okay. So ma'am, kaning if ever nga mosulod siya sa ato ang jurisdiction ma'am, sa ato ang lugar. Negros So Oriental. kinahanglan mo comply gid siya sa mga requirements. Travel ma'am. Authority. Duha ra man ang kinahanglan ay Kuadra. Travel Authority o kining Medical. certificate clearance. wala na siya kinahanglan ma'am. Wala na swab test. Wala na kay naaraman siya diri. Unya inigabot anak niya diri sir dili na siya quarantinon. Mandatory quarantine gid siya ma'am. 14 days. Oo. Ah. 14 days gid siya nga magkuan. Mismo ganis pastor umintado gani sa may Apostolic Independent Mission gikan sa Bohol. Ari naa sa diaron sa may Panyabunan. Pastor may ngamudto ninyo og sa mga kaigsoon nato sa may Panyabunan. So ma'am, mandatory gid siya ma'am nga required gid siya nga mag 14 days quarantine gid siya ma'am. So Nya mo kay ako sir kanang Ma'am. wala pay biyahe sir nga pera gikan dia sa Mabini paingog ka Bangkalan. ang Wala pa, ma'am. biyahe niya ma'am is kutob lamang sa Tagukon, Kabankalan. Oh, So, pwede na na po din na dito paingog tape. So wala ra may problema ma'am kay sa may Taguko na po ila fiera nga imo masakyan padulong sa kuan. Mga tricycle na lang, Carl. Oo. Oh. Naanay mga sakyanan dito nga pwede niyo masakyan. Sige sir, baso na minaw ra po na ron sila dito sir kay ulis po na kay silang maminaw sa inyong istasyonan sa RFM sir. Okay ma'am. Salamat. Ma'am, salamat sa pagtawag ma'am. Sige sir, salamat. May muto nimo ma'am. Sumbungaran sa katawan. Asibron family, ang parado maayo nga pagpaminaw sa ato ang programa. Sir, padayon na mo sa inyong programa kay ako gasuporta ko ninyo. Katulon na ni. Katulong ang suporta mga salamat ha. Sige kong paminaw mo to. Wow, may paminaw. Mga patulada family. And diha sa may inapoy, may pagpaminaw ninyo. Labi na gyud ni Sir Rolando Patulada. Sumbungaran sa katawan. Natay lain caller, Carl. Ato pasudlon. Hello, Okay. maayong udto. Hello, DJ Ben Studio. Aldo man yung budtupod. Yes, sir. Sir, mudto, sir. Maayong mudto. Kana bang sa pikas ba? Yes, sir. Unsa man? Unsa man pikas? Kami nabit pa lang sa pikas. Onya. Kanang lain mo kayo kay kana mo ilang ipangistorya murag di na magud sakto god. Unsa na ilang giistorya, sir? Kay kana kunong naay balas nga ay kabilya nga ipa-deliver sa luyang. Oo. 50 kuno kabok, deliver kan ta kuno og 16 ka buok o usahay ko 20 asa daw tinoda na. Oo. Unya kaso kunong lansa nga 5 ka kilo, dalaan ra og 2 ka kilo og katong siminto po kuno nga kato po 30 hapdan ra 20. Bitaw. Unya asa daw tinoda na nga nagpistorya kay mo mangon na dito sa ilang istasyon nga You mean sir nga kuan, ganahan ka nga madunggan istorya ka ba na o siya tong tubag ana? oh. Sige, mas maayo po na imuhang ginguan sir. So sir, katong kabahin sa kanang delivery, utang na siya sir. So for example, ikaw mo utang ka. Nako. So ako ang puhunan mo, ako ang ihatag nimo kay naa kay gitrabaho. So mo order kag 50 kay utang man siya sir. So ang una nga, for example, ma-short ko sa akong budget sa ako ang mga materialis. So deliveran na sa tika og 30, total utang man na siya, and then mo na siya partial delivery. So after ana sir nga magamit na nimo ng 30, so dungaga na puti ka og laing 20, hantod nga mahurot na makompleto na to tong 50 ka order nimo. Kay papaghangop ko kuno sa pikas god kanang gamamarag resibo arong mao na ipakita dito. Oo. Murag lisod kayo na sir kay actually ang mga resibo ron sir is registered na siya sa BIR. Dili na siya pwedeng magama kag kaugalihong resibo kay against sa ato ang policy na sa BIR. Pwede kang kasuhan ana, multa ka 200,000 na basta magama ra ka og kanang resibo Ilabi nag mga government transactions. Oh yes, dili na siya pwede. So Gani kay mao man guna tapos. Sir, ang kuan mo gud sir, ang in general mo gud sir, dili nila makabot og unsay transaksyon sa mga negosyo kay di man guni mga negosyante. So, ang ilahang prinsipyo sir, trabahante. Dili nila mabasa og unsay amuang nga mga sistema sa negosyo. Partial deliveries,
o unsa pa na nga mga transactions. Anya wala gani mo reklamo ang amo ang gideliveran sila na noon nga wala gani labot sa among transaksyon. Kani ka na Diba, magod sir? Si kana bas kuan ba kana si Kuya Irma naglanyaw si Kuya Mi daw kana iskariniyaw nga bansagan nila April Boy kuno na. Na mao man nagamagamag istorya nga mao kuno na tapos napag ito ipatubag kuno pa basta parte sa mga mamampasi na. Pero para nako padayon ra jud ang RFM guys sa 2020 daw per day jud na sila. Wow, salamat kaayo sir ha. Nya, pasalamat po mi sir nga ni paabot ka na para nga ma-open po sa mga katawhan ron ba nga kabahin sa ilahang mga fabricated nga mga story sir. Salamat ani pagpaabot nimo sir. Sige sir, taga kuan din taga Tabugon din para guys sa Dagkamankalan. Wow, salamat sa nya. Musuporta ra ka diri na mo ro eleksyon sir. Dili na may masiro diri sa Tabugon sir, ang kaso. At pagtanda ko diya kay makabotar ko na mo ko sa Tabugon do. Sir, salamat. Suportahin na lang na akong migo sir, si Biboy Bilyo Diri sa kabutar. Diri Nasa ka payas na bugo. Sir, salamat sa pagtawag, sir. May mundo ni mo, sir. Ay mo ta po DJ. Salamat, sir. Sumbungan sa katawan. Muna nakalami lagi mga higala, no? Kay... So at least nga, pasalamat sila, no? Nga naminaw po dahil ato ang mga listeners po nila. Oo. Actually, no? Makalingaw ba kay... Kanigong gitawag delivery mga higala, transaction ni between two ka mga proprietors. For example, supplier, proprietor tag-iya sa supplier, ang supplier, og ang contractor. So, wala gani bikil, wala sila problema ang duha. Ang mo reklamo ang driver, ginago mo na. Sumbungan sa katawan. Di ba? Paras ko itong Sa kagago ba? O imong kwagbasi ba, Vince? Kami nga supplier, wala may bikil sa among gisupplyan, kontraktor. O nya, constant lang amo ang connection. O nya, amo nung driver may mo reklamo, di gago. Sumbungan sa katawan. Ginago na. O nya, karon dungagan po ang mga komendador speakers. Dungagan pong busing po. Puro gago. Sumbungan sa katawan. Kasi, ano ba nga, logic lang ba, di ba, men? Oo. Logic lang ba? Wala may bikil sa mong gisuplayan. Wala gani mo dool diha nga reklamo siya kay ngano man. Wala may magkulang. Unya amo supply, kami ga supply, utangan pa gani namo ng kontraktor. Utangan pa sila namo. Kay mo amang puhunan ang gipagamit namo nila, Vince. Kay ga-supply, utang man na, mabayaran sila. Estimate po na, Carl, nga ang 50, dili pa na mahurot ang Dili pa adlaw. Kamo, So, gi-estimate na siya ka, pangutanon na siya, mga pila pa mahurot niyo aning 3 days. Actually, 20. Sige, hatdan sa mag 20. Then, after 3 days, dugangan mo na mo anang 20. mga higala, Or no? 30 ba? Ma-estimate mangani nato ng linibo ka mga kabilya nga i-deliver. Kini ranong 50 ka buok. Kumingking lang na sa among kwintada mga higala. Pero, patay may mo, kay mo na gingon ako itong sa unahan ganina, Vince. Bisag unsa ni mo katarong, pero sa ubang tao, daotan ka. Sumbungan sa katawan. Efras lagon na sa amo nga kuan kagahapon car experience dito mi o kining Himalalod. Oo. Na ni-order ako 50 ka charcoal. Oo. Nya kay gamay naman akong dala nya na pa koy bili ng uban. Iko pwede 30 lang usa, ma'am. Sunod lang namong balik ning 20. Onya ipagamit, nya ipa-deliver ni mong Roel na. Mingos Roel nga. 50 nang order nga 30 ra gikuan. Sumbungan sa katawan. Wala ginago na nga kuan mga higala. Sa ino, di man maayo mo pulong kag gago nga pulong pero wa na mo kay laing term nga matawag nimo ani mga tawhana. Sumbungan sa katawan. So mudawat tag laing caller mga pinangantig paminaw. Natay caller. Hello, maayong odto. Hello, may moto DJ. Yes, ma'am, maayong odto, ma'am. Anang mangutana ron ta ko DJ ba og nanay travel alin sa Cebu. Paingon dire. Dispatcher Benz, ikaw may bala na. Nara na, ma'am, basta kay i-comply lang ninyo ang mga requirements, ma'am. Kumbaga ma'am, kuan naman ma'am ato ang operation sa mga shipping ma'am. Ongoing ra, padayon ra gid sila. Only lang naray mga requirements kay kada lungsod na magod sila ay
gisubay nga mandate gikan sa gobyerno nato Vince nga i-follow para safe ang mga tao. Pero ang ato ang lungsod doon ma'am wala na nag-require og rapid test og kato nga swab test, medical clearance na lang and travel authority. Then acceptance ma'am sa barangay and sa lungsod nato. Adto ka sa tourism office nato. Okay, itong usang si Malago DJ nagkuan me nag-process me ba niya. Complete na unta me ipas na namo niya. Kuan na pud ko na travel ba ang barko. Ang padayon naman ma'am, wa may news nga ni kuan sila ang kuan. Asa man siya mauli ma'am? Dere sa Pandanon. Pandanon. So maybe So kuan lang far. guro. Basig gikag Manila si ato nga time ma'am kay ang Manila ni MECQ nya nay mga canceled flights nya atong 21 ang resume. Cebu lang siya or Manila? Sa Cebu. Cebu. Sa Cebu, padayon Nag-ECQ ang Cebu ma'am wala. Ang Cebu nag-ECQ sila? Unsa ilahang estado ron sa ilahang lugar dito? GCQ? Murag GCQ na dagway. Og GCQ na naman tayo travel. Actually, Kaya itong memorandum ni Governor Digamo is ano sa nag-process si ma'am? Ano sa nag-process? kano sa mo nag-process ma'am? Itong mga 14, 15. 14 sa kini August? So meaning last week. So last week ma'am bago pag yun mi ma'am no sa tomo ko sa Dumaguete ato nga time mo ganito nga dito sa DYGB is problema niya gani ato Vince is ang wala niya makumpleto ang requirements certificate of acceptance gikan sa Dumaguete ngadto sa kuan sa Cebu. Pero padayon ra gyud gyapon ang kuan kaning barge ma'am. Wala may kuan Kay ma'am. ang ato ang mga barge Closure sa ma'am, barge. sige man og Padayon biyahe na siya, labi na ma'am. sa atong mga essential goods na to, mga pagkaon, mga panginahan lang na to adlaw-adlaw, di Wala man na siya pwede undang, putlon. ma'am. Padayon ra So siya, ma'am. diha na lang ma'am pud na siya ipasakay ng mga pasahero. Aba na lang i-check dito sa DJ. Sige, ma'am. Sige ma'am, i-check alright na po, lang na ma'am. ma'am kay so far na Padayon siya, ma'am. padayon Wala man siya- kay ang ako nga mother gani last week last Friday naabot man gani siya ma'am gikag Manila. Oo. Kay kuan manggod na complete na namo ang upat travel authority ng medical certificate sa ilang valid ID o Oo. tong letter of coordination nga gikan diri. Acceptance. Ya, pagbalik namo didto ingon na pod nga kuan wala ko na i-travel. I guess wala Basig. biyahe. Or base wala ma'am, siya biyahe o- anang time. Or Anang base time. ma'am nga puno pa ang ato ang quarantine facilities. Mo nga dili sa sila mudawat. Mo na mga problema usahay. Ug walay kabutangan. Oo. Ingon Naay nila mga- bag-oras sila nakadawat og balita ba nga mao na wala ko na biyahe dagway to unsa tong giingon niya. Kay naay mga instances ma'am nga dili sila mudawat tungod kay puno pa ang ato ang mga quarantine facilities. Pag graduaton usa nila ning mga kuan ang uban nga na Dahil- quarantine, Ah. then pag graduate ana po area nga pasudlan, Di, ma'am, asa lugar gani mo uli, ma'am? Pandanon. Diri sa anon. Sa Pandanon. Unya ang na-hold siya, ma'am, sa Cebu. Oo. So dito ang problema, dili Vince. Di ba, ma'am? No. So walay bus ditong gabiyahe ma'am, paingon dire sa Bato or sa kuan, Liloan. Ang sarap po dagway. Ug gitistingan sa tunay og balibaran siya sa bus nga mosakay siya. That's the time nga mo kuan. Oo. Was nga kompleto na iyahang Pila mga edad niya, ma'am? papeles. Pila edad anang mo uli diri, ma'am? Kuan naman di Jimurag 18, 19. 18, 19. So, Ay, si Navy. kuan pa pud siya Carl, kanang So, underage. Underage ba? Dili ba po rason, ma'am? Ang underage niya, ma'am. Pero, ma'am, kani actually, no? Kanang mga idara, kabalo na siya mauli yun siyang dapita. Wow, Ni gamin. na kinanglang ikaw pa yung maghago niyang mauli siya. Kay, initiative na niya, unsay mga pamaagi nga makauli gid siya, Vince. Kaya murag ako nakita, ma'am ba? Murag ikay, ga problema para niya. Anak nimo ni ma'am? Anak? Kuan DJ, bayaw Bayaw ako. nimo. So, sige lang, ma'am. Puras lang nga makumpleto siya, ma'am. Wala man po'y closure sa tuwa nga barge. Naray biyahe gid ang So, barge sige. padali lang siya kung sa mga kinanglanon niyang galastoon,
ihatag niya na problema pagpauli diri Basta ma'am. kay coordinate Ikaw lang may yun mo. problema niya. Coordinate lagi mo dire sa tourism, ma'am, kay sugaton gina siya Oh. dire sa Kuan Port. Pakita lang ang ticket ng schedule. Ganing tagai siyang number. Total na naman kay number sa tourism diri ma'am no? Mm. Tagai siyang number nga siya na mo coordinate sa tourism diri ma'am para nga di na ka mahago. Tagbuon man na siya ma'am. Tagbuon na siya. Oo. Oo. Sige ma'am. Salamat sa pagtawag ma'am ha. Salamat sa advice niyo. Salamat ma'am. Sumbunganan sa katawan. Kay ang atong puntuan ni mga igala nga tagaan po nato sa gihabang responsibility. Muuli gani siya. Like for example, kita Vince, ako muuli Interesado ko. ka. Muuli ko. So, dili na nako tagaag problema akong pamilya. Nga siya may mabalog tarantar dito kung sa iyang buhaton para makauli ko kay ako may gadalas kagalingon nako Vince. So, i-complain ako kung kinanglan. Kumahot na ko kwarta, mga ikos kong pamilya lang ha, padali ko diri sa Palawan, kaya ako reprocess ani. Importante nga mauli yun ko. Yan ang responsibilidad na ang pagpauli, Vince. Tapos, taga-isang number sa rescue o sa tourism, parang sila na sa tourism ay mag-communicate o ano sa siya mauli o siya kulang niya, kay trabaho man na siya sa tourism, Vince. So, anong dapitan less hassle ba sa mga pamilyang nabilin diri ba? So, atong i-train pod ato ang pamilya mga higala nga tagaan nato siya nga mo perform sa siya nga responsibility as a LSI man o sa pa na nga ganahan o ganahan sigud siyang muuli mga pinangantig paminaw. Wala ta nang winta ha, kundi ang ato ani ba nga i-distribute po nato ang responsibilidad Vince ba? Pero na po yung obligasyon mo sa ang pamilya dire Carl kay ang pagkuha o acceptance sa kapitan. Actually Vince kana acceptance. normal gina sa Vince. So asikasuhon po na siya sa pamilya Di din. man, normal na imong gingon responsibility. Pero kana bang pagpauli, kumpleto naman siya. Na siya acceptance, kinahanglan pagagyapon mo adto tong pamilya. Wala na. Dili na. Uli na siya. Yan ang nanghago nga mauli gid siya diri. Kay kita na may problema na saan to pagpauli nga tuwa raman siya sa baturon. Di ba? Human na ma-acceptance human na ang trabaho, human na ang trabaho sa pamilya yan trabaho, toon yang tourism. Pagkaman, tiyamaan siya certificate of acceptance, ihatag dito. Yan ang hago dito. Pag uli niya diri, tagbuon siya sa rescue o sa LGU. So, dito na po ang responsibilidad sa pamilya nga motagbo na po niya after 14 days niya. Di ba? So, muna siya mga pinangantig paminaw. Sumbunganan sa katawan. Ano taglay caller, Vince? Pero tayo caller atong pasudlon. Hello, maayong udto. Hello sir, mayong mga may mutan niyong duha sir. Yes sir, maayong udto. Mo comment ra ko sir sa mga ato ang mga official diri sa Mabinay sir ba? Sige sir, sige sir, go ahead sir. Ani ato ang Mayor Manggod diri sa una, Oo. ang pagdon. Panahon pa mabunay ni Noyne sa una gud. Oo. Unya og unsay nimo ani Noyne sa una murabag isuhid ra niya ba nga mga style ba niya si ato ang mga presidente nato ron si Duterte. mo sa gusto na napay mga kurap. Oo. Na karon kay pasalamat gani ni sir nga naayari din sa Mabinay ba. Salamat po mi sir nga na naminaw mo na mo sir. Kay useless man po mi ug wala mo sir. Oo, muna nga ang ikasulter na ako sa mga solid RSN sa Tibok, Mabinay, sa 32 ka barangay. Pwede mga, sir, idol na lang itawag namo ninyo, sir. Bali, idol ang itawag ni mo sir. Idol na, dili na, sir, idol na. Di. Kaya mga... Iyang gimen nga, mutawag siya ni mo, idol na iyang tawag ni mo. Ayaw ra sir, kay maulaw ta sir. Ang ginoo ra tong i-idol sir. Kumbaga, Idol. mas ubos pa man gani minimo sir. Ayaw ra sir, ayaw ra gyud sir. Idol na mga tawag namo sa inyo ang duha, sir, mga Benz o Sir Carlo. Sir Ben. Ayaw ra sir, kay maulaw ta sir. Ordinaryong tao ta diri sir. Mas kami gani angay mutawag og idol ninyo sir. Ako ang isa sulti, sir, nga inaot nga pares banla ni Rafi Tolpo, sir, ba nga wala kinatakutan, sir. Lagi sir kay umasigi guta
Actually sir no, magdag-on ta sa atong kahadlok, magpabilin ra gyud ang mga daotang buhat sa atong lungsod sir. Oo. Wala nga salam. Sige sir. Muundan nyo, sir, ang sir, ang isaktura, sir. Sige, sir. So salamat kay sir. Sige sir, go ahead sir. Kanang kamera ay bahala, sir. Unsay mabot sa 2022, Sige sir, salamat kayo ana sir nya. Walang iwanan kita ni sir. Sir, basta ang mga nagpaminaw sa Eric karon sa Tibok Mabi na idol ang gusto na ko idol gitawag niyo sir. Dili ra sir. Dili ra Sir, sir, parang sir, parang nga mura pumig maestro ba? So, kami gani may angay mo idol ninyo sir. Sir, salamat kayo sa pagtawag sir. Ay tabalog gid ko nga kanya kong tingog ron daghang naminaw sa kuang storya dapat idol gyud. Correct po sir. Kumbaga sir, kasi imo tingog ron naagay mga tao ron gano'n na sikuan man gid ron. Nadlok na ko sir nga wala ko tingog kay nabog dahil na nawag ron sir. Sige lang sir, kay wala bitay nagkakuan ana sir. Pare-pareha mo tingog sir, pare-pareha mo og tono ni Ruel. Ilonggo. Joke lang sir Oo, pang Duterte style sir ba o pang Tulfo Brothers style Bitaw sir, salamat kayo sa pagsuporta sa atong programa sir. Sige sir, salamat sa inyo sir. Salamat sir, maing mudto nimo sir. Sumbungan sa katawan. Datong oras mga igala, alas 12:51 na gid sa kamutuhon. Padayon kamong naminaw sa ato ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Gatod kaninyo sa Ruiz Enterprises para sa inyong mga tiles, hardwares, electrical supplies, construction supplies, school supplies mga igala. Available diri sa ato ang Ruiz Enterprises na mga bago ron nga mga design bins sa tiles bins. Baling wapuha mga pinangantig paminaw. Unya barato. So, bisita mo ana diri ha. Ruiz Print Shop alang sa inyong tarpaulin printing, photo developing, RAS ID, valid ID, scanning, lamination, temporary plate numbers para sa inyong mga motor, sakyanan, lapida. Available diri sa ato ang Ruiz Print Shop. Then ato ang programa mga igalag itod sad kaninyo sa Himag Oil ni Ray Blanco, tatak atabukin nun. Vince, mapalit lang ninyo diri sa ato ang Ruiz Enterprises sa may Bryce Chicken House og diha sa may Udong Scarido General Merchandise mga igala. Kanong Udong Vince pwede na mapalit ang Napodi Berks na to dinas kanong Udong. Oh yes. Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyong mga glass. Bisita mo din mga jealousy glass, sliding windows, sliding doors, grills, roll-up doors, suguban pa mga igala, Ruiz Glass and Aluminum Supply. Kunya mayo kay nisaka ang presyo nato sa Copras ron mga igala. So bisita lang mo diri sa ato ang Ruiz Copra Buying Station para sa inyong mga ato Ruiz Color Roofing. And ato ang programa gitod sad kaninyo sa GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Caltis Gas Station, Petron Gas Station, og Berks Panyawan Herbal Oil. Apan sa dili pa Carl na pangutana diri Carl, good PM DJ Carl DJ Benz, as lang unta ko DJ kung asa ko sunod nga moduol DJ mukuha kog business permit na ako police clearance DJ. Na nakuno sa police clearance. Ang talan Vince? Mukuha siya og business permit unya na siya police clearance na. Police clearance. Kuha sa business permit. Business negosyo. Negosyo, basta magnegosyo siya. So, pinakauna nimong buhaton ana is muadto sa juga sa DTI. Kay kinanglan i-identify pa man ug unsa ang pangalan sa imuhang negosyo nga dili siya sa tibok Pilipinas wala siya kapareha. So muna yung pinakauna first step gyud nimo is DTI kung magkuan ka, magnegosyo ka. Treasurer's office. Ito po ka sa treasurer's pwede office po, na yan. para nga dito na Atagan ka dito og mga pasunod. listing sa mga requirements niya. So salamat na sa pagtawag, sa pagpangutana. Sir, padayon, tibuok balaon ga suportar ninyo diri ni Sakop Samak. Wow, salamat na sa inyo hang pagsuporta din ha sa kuan. Ang Samak no. Sa may balaon. Sulit kita Samak, may pagpamina to mga kaigsunan diha sa may barangay Samak. Namin sa Hypercar Circle and Vans, padayon ra jud mo pagsulti og kamatuoran kay dili jud mo pwede talikdan mo namo ni ami ga suporta og nagpaluyo ninyo diri ni sa Abiser.
Salamat no sa to ang mga suking pigpaminaw diha sa may abis. Good nun, sir. Nara ko i-share about sa SAP, sir, nga atong una wala gyud ko kadawat bisan piso. Unya, sir, karon ikaduha, sir. Basin dili na pod mi makadawat. Na iwaragwag ginamo ang ilang gibuhat atong una og asara nga bulsa nila gibutang nga bisan anak nila nga wala pay pamilya nakadawat sa SAP atong una. Napoy So, napoy kuan niya. konsihal gani ron Carlo ato aning ipa-check. Konsihal siya Carl unya gadawat siya og kining 4 piece. Madahan. Naay nakareport na to ana. So ato nang i-check kay swildado biya siya, di ba? May honorarium. O kuan po good Vince. Dili ka Dili ka sa di sa- bilang opisyal. Normally, imo nang i-withdraw hatang nimo sa uban. Sir, pwede ra makabiyahe sa Mabinay halin sa Bindoy, sir? Okay ra. Oh, yes. Open Pwede kayo. open territory ra ta. Ay dili Ah. ka ang Bindoy gi lockdown sila wala. Kaya naman to sila positive dito. Wala may Murag wala lockdown advice dito, no. mga igala. Kay Okay. nindot man gud mga igala kay automatic na. Bisan diri gani laban Bindoy ka Vince, muagi kag Mabinay, ari man ka mabato agi. So, open lang man siya mga igala. I-allowed man siya nga mo sulod. Okay lang na siya basta open territory ta within our province. Ah. Good noon mga sir, padayon lang jud mo sa pagsultis kamaturan support pud mi sir from Inapoy. Salamat no sa diha sa may Inapoy. May mudto DJ padayon mo sa pagtuki og lantugi sa mga opisyal nga kurap. Kay ang RFM gimugna kini sa Ginoo aron sa pagpanalipod sa katawhan sa Mabinay. Wow, salamat ning imuha nga matahom nga mensahe. Happy watching ni Chona Acosta, Michelle Mingito, na nila ni Ma Marites Fabro, Arnel Caceres, Daryl Kulan-Kulan, Danelo. Happy watching sila May Caliao, ni Rizel Angka, Danilo Ligada. Happy watching sa tuang live. Campus K ni Genesis Ricardo, Fritzy Mingito Balsomo, ni Arlie Roa Quiliope, Emeline Montefalcon, ni Zachary Elestobio, Larga Besta Cacho, Jeneline Imperado Pastor, June Aurelian Aging De Vero Cacho, ni Artem Larga Besta. Happy watching sa tuang live on Facebook. Ngayon insider Carlo, ilaron man sa pikas ang tawo, ipatubag daw ang Ruiz is supplier. Ang kontraktor mao inaay sala nganong wala mahuman ang health center sa Luyang. Mugani. Bugo pud kaayo mga commentator sa pikas. Kumbaga, og imo siyang kuag base mga igala, diversionary tactic man ni mga pinangantig kaminaw kay siyempre sa abis wala na mahuman nga dalan, kabusing man din na Vince. Gikan ni mismo yang driver ha, si Roel mismo gasulti nga ilahan ng kuan kontrata sa may tara. Honest So, po ni si Ruel. Oo. So ibutan na to nga ani siya. So siya gitinuod gid ana. Di ba? Honest gyud siya nanugid gaya. Yeah, sa may abis mga igala. So ang iya ha, focus si Bossing kay actually no, ang kandidatura na biya mo ni Bossing may nakasalalay aning Oo. sitwasyon niya ron. Karon pa takabalo nga iya day na din ha sa abis. Oo. Dihapod sa may Kaya kuan. pero itong last, itong 2 years ago nga kanang guba na pud ron kato kita gyud kung iya gyud do. Nya siya pud gapon day Ay gatiwas ga diha. guba na pud tong nga gwapo ra man kaayo Nya to usa pa unta. pod Vince, usa pa pod kani di ang sa may padulong og himukdungon nga dalan nga lang na lunangan na diha dapita. Oo. Iyaha day na Vince. Grabe, no? Yaha na, abot na sa buhay mga igala. Kanya, gipasagdaan ra niya, bahalag mga balintong na mga tao diha. So, para nga dili malingi ang tao nga mo, siya day mo'y kontraktor diha, bumba siya, nga kami daw mo'y kontraktor sa may Luyang. Sumbungaran sa katawan. Nine insider car, Sir Carl and Vance mayong udto panahon bitaw og eleksyon na aman gyud manghatag og kwarta. Mangamang pa sa ako lang og naihatag nga kwarta dawaton but never na ako ihatag akong boto. Unta mga tawo ron dili na magpadala sa kwarta, dawatong kwarta ibasura ang angayang ibasura. Padayon sa bugno alang sa kamatuoran Sir Carl and Vance from Poblacion Mabinay. And advance happy birthday sa ako ang Jumega, si Chelly Maghari.
diha sa may kuan mga higala, Langaw, nya ato na gani magselebrar sa lanot si Chelly. Mga kaigsunan na to sa may lanot, mayong kamuntuhon kaninyong tanan diha. Ang Rudy sad sa may lanot, Ben. Mayong munto ninyo. Apan wa na magitay gong oras, Vince. Alauna na magid sa kamutuhon, magdungog na sa taong mga adlaw mga higala. Ato tiwason ng uban ninyo nga mga mensahe ug mga adlaw, no? At ang ilang inyo ato ang programa alas 11 nga to sa alauna sa Kabuntagon mga higala, and rakrakan sa hapon ni Ray Blanco. Usa sa to pagkasutan og madlaw, Vince, kining tubig nato nga niabot og 2 million. Question, no? Ang question lang ba, hain sila, giunsa nila pag budget ang 2 million, 2.1 million nga wala may insaktong papilis ang ato ang Bais Water District nga mongolikta sa atong lungsod sa Mabinay. Only man nga pagtugot lang ni bossing nga mo'omoy mo dumala dire. Sa katawan. So, giunsa pag maniho, Vince, Pwede ba? kayo nang dili bayran ang bais, Oo, anak. pwede kayo. Pwede kayo nang dili bayran kay wa Hindi. man kani sila permit. Oh, nya papawaon gyud na sila. Oh. Nya karon gibayran pa natong 2.1 million, atong niagi pag yung tuig 1.8 million. So naay klaro. Minilyon. So klaro kayo nga naay opisyal nga nagmaneho para makakwarta gid siya. Mura ra magisintabos nila ning minilyon. Di na mo hisgot og 1,000 diri ato lungsod mga higala, milyon. Kaputag 5,000 gani pagkalipaya naman ako. Isag uskalibo nga ni mga Oh. higala. Pero para Lipay nila na ta. kini mga 2.1 million murag wala ra. Sa katawan. Dako na kay Usikan lang panghatag dito sa Bais mga higala nga dalan kansaling simentado na nang 2 Oh. milyon. Sa kailan na nakakrudo og ipang krudo na ang mga dump truck, mga grader, backhoe din haron ipang balastro anang mga kadalanan diyan diba? Gabi no. So mo na yung mga Napo di problema ang tubig sa Kuanday Carlo. Sir, maayong mudto ninyo diha. Sir, among tubig diri sa Salong Bulwang walay agas. Gireading og pizza 19 pagka 20 wala nay agas. Hantod ron wala jud mi tubig, sir. Grabe. gabi no. So mga higala na kupos na magitong oras, Vince. Okay mo kalimot mga higala no, Berks Panyawan Herbal Oil, ang epektibo kayo nga haplas alang sa mga sakit sa kalawasan, pamasahe mo gamit niini. Arthritis, varicose, rayuma, labad sa ulo, panuhot, ubos, sipon, hilanat, pinaakan sa insekto o lamok. Mayong haplas sa panit para dili mudul ang lamok, tikig sa liog, sakit sa likod. Haplas sila na may gala og Berks Panyawan Herbal Oil. Naputay Berks Charcoal Paste. Ang epektibo nga hampol alang sa mga cyst o kung bugon-bugon, mga paso, guiter, bunol or bunog, labad sa ulo, dysmenorrhea, baho nga kinatawo sa kababayi, butang ilang ang napkin, mayuma, butang ilang ang napkin. Arthritis o rayuma, katol-katol, kagidbuni, karapata, pangagod, sakit sa ngipon, hubag, bugas-bugas, blackheads and whiteheads, oily face, pahami sa nawong, lusay piang, butang ilang na may gala o Berks Charcoal Paste. And Bryce Chicken House para sa inyo nga mga Dries Chicken, chicken articles, frozen products like hot dogs, kikiam, fishball, nuggets, Orlean, longganisa, chicken ham, chicken loaf, chicken longganisa, grocery and sari-sari items, bugas o guban pa. Bisita lang may gala diha sa may Bryce Chicken House. And naputay plus up juice din ha. And plus up capsule and plus up C. Plus up juice ni atong adunay sakit nga cancer, goiter, mayuma, asthma, arthritis, diabetes, bronchial problem, prostate problem, high cholesterol, Alzheimer's, thyroid, liver, kidney, colon, heart, ovarian problems, poor memory, stroke, constipation, UTI, weak body, anemia, back pain, cyst, lupus, dengue, hepatitis, HIV or AIDS, arthritis, hypertension, psoriasis, ug uban pa nga mga degenerative diseases. I-plus up juice na kana mga higala. And Christian Rice Beauty Salon para sa inyo nga mga pedicure, manicure, alot, foot spa, nail art, hair coloring, rebonding, hair mask, hair spa. Padayon na to ang rebonding promo sa kantidad nga 699 pesos. Rebonding with cellophane for only 999 pesos and rebonding with keratin for only 1,499 pesos. Bisita lang may gala diha sa may Christian Rice Beauty Salon. And kinsa tong gusto nga mag-retailer og load for only 399 pesos with free 100 load and 5 activation, no? Bisita lang mo din ha. Makaload na siya sa tanan nga mga network, apil pa ang mga GSAT o uban pa mga higala. No? Bisita lang sa Bryce Chicken House. So sa to mga live viewers, mayong kamunto kahaponon kaninyo. Daghang salamat sa inyo hang pag-view sa to ang live. Anya unsa pagbasa ni
dili man mabasa niya hang watching live from Dumaguete City. Kuan man Arabic man nga. Arabic niya kuan. Basig cellphone niya Arabic siguro. But ma'am, daghang salamat. Robert Bravo, maayo nga munto nimo sir, master. And mga Kataylo family, may pagpaminaw hungkay family diya sa may Bagtik. Ma'am Grace, Ate Grace, mayo nga munto nimo. Ila ni Uncle Dolphin mga higala. Ila ni Uncle Floro, Ate Madar. The rest sa mga hungkay family sa may Bagtik, mayo nga pagpaminaw. Rosaline Olpos, happy watching. Marika Rica Borda, Charlene Binting, ni Jovelyn, og sa uban pa mga higala, di na nato mahurot ang tanan. Apan daghang salamat sa tuang nga mga texters. Daghang salamat sa inyo nga walay puas nga paghatag o dungag opinion no, sa inyo nga mga pakigsalmo diri sa ato ang programa. Sa ato mga callers, sa mong pagpangayag pasalamat sa mga walang tumatubag at wala ning tiwason ng mga adlaw, Vince. Sa ngalan sa ato nga station CEO Sir Burley Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, Assistant Station Manager Sir Jeff Franz, ato ang mga Ruiz Brothers, DJs and staff, sa ato ang mga kaigsunan sa lungsod sa Mabinay ug sa makatawhan na sa Bianang Balanse ug Patas, kini si Carlo og kini si Vince, and this is Power 102.1 DYRY RFM. Basta RFM ayos. Maayong hapon kanatong tanan. Set us free by the truth you now bring us. Shine on me, shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Try me, consume all my darkness. Shine on me, shine on me. Shine, Jesus, shine. Fill this land with the Father's glory. Blaze, Spirit, blaze. Set our hearts on fire. Flood the nations with grace and mercy. Send forth your word, Lord, and let there be light. As we gaze on your kingly brightness, so our faces display your likeness, ever changing from glory to glory. Mirrored here, may our lives